pagtagad kining usa ka post sa FB nga nag-ingon, "Ug ako ang papilion adto ko sa simbahan nga tinukod sa Dios." Ato ning tagaan og gamay nga pagtagad, at least man lang ang mga follower makabalo sila kung unsa ang kamatuoran. So, kani nga pangutana, kamo ba gid ang tinukod sa Dios? Di ba? Kung kamo ang tinukod sa Dios, nganong wala mo nakasiguro sa kaluwasan? Di ba? Kaya ang tinuod nga tinukod sa Dios man gani, nakabalo na sa kaluwasan oy. Grabe ninyo nga makabalo sa kaluwasan. Kay kanang inyong pagtulunan, wala gid na sa balaang kasulatan. Di ba? Subo kay palandungon. Nga po ninyo, no? Pilia ang simbahan nga nagsulti sa balaang kasulatan nga mao ang pulong sa Ginoo. Kana bitawng simbahan nga nagpromote sa saktong kaluwasan, nga ang kaluwasan pinaagi ni Ginoong Kristo. Kana bitawng simbahan nga mag-ingon, ang pastor nga moingon nga nagsimba ta sa espiritu ug kamatuoran, dili sa mga larawan, di ba? Kanang simbahan nga kanunay nagpromote ni Ginoong Kristo. Kanang simbahan nga ang nagsulti nga ang pulong sa Dios importante sa kinabuhi sa tao. Kanang simbahan nga makita gyud ang kinabuhi sa tao nga adunay kausaban. Kaya naman, kaya tanang pagwali pinasikat sa balaang kasulatan. Di ba? Pilia, pilia ang simbahan nga nagwali sa balaang Kami mga Katoliko gitudloan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga mamahimong mata sa gitawag og realidad. Dili ay kanang maghimo lamang og mga panguna-una nga diin, no, wala nahisubay sa realidad. Kini nga atong higala nga gitawag og pastoy, iyahang gisupak nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukos ng Ginoong Kristo kay kuno sumala pa niya, tawag ining kuan daw, kining kinahanglan gyud daw nga makabalota sa kaluwasan. Kabalo na ba ta sa kaluwasan kung kitang tinuod nga gitukod ni Ginoong Kristo? Kabalo ba ta sa kaluwasan? Yes, kabalo mi sa kaluwasan. O gitudlo ang Simbahang Katoliko nga naay gitawag og kaluwasan, kaluwasan nga nahumana, kaluwasan nga mahitabo pa. Unsa man lang kaluwasan nga humana? Katong pagkamatay na ni Ginoong Kristo sa krus. Mao to'y gitawag objective salvation nga dili mabuhat ni bisan kinsa kun dili ang Dios lamang ang makahimo. Apan kining kaluwasan nga wala pa, kinahanglan pa kaming maningkamot kay sumala pa ni Ginoong Kristo, Saint Matthew chapter 24 verse 13, ang mupadayon ug mulahutay maluwas, apan ang dili silutan. So buti pasabot, kanang kaluwasan nga nahibaw-an sa Iglesia Katolika Apostolika Romana ug kami mga Katoliko nakasubay kana sa balaang kasulatan nga subay pud sa pagtulunan nga gitudlo sa atong Ginoong Kristo. Kabalo mi sa kaluwasan in the sense nga gitudlo sa Simbahang Katolika nga gikan mismo kang Kristo. Dili kay kabalo mi sa kaluwasan nga sama ninyo nga nagunahuna og tawag ining damgo. Nagunahuna og mga butang nga wala sa realidad. Nagunahuna og mga butang nga diin wala gitudlo sa Ginoong Kristo nga daw Dios nga maghukom mo sa inyong kaugalingon nga luwas na mo. Dili man na gitudlo nga kaluwasan sa gitawag og balaang kasulatan. Number 2, sumala pa niya, ingon pa niya nga tawag ini kuan daw, kanang kinahanglan gyud daw nga atong tuuhan kato daw mga pastoy daw nga nagwali daw mahitungod sa pulong sa Ginoo. Not less than 45,000 Christian denominations na ang milukop sa tibok kalibutan nga puro nagabitbit og Biblia. Asa may tinuod ninyo? Puro nagawali og pulong sa Ginoo, asa may tinuod ninyo? Wa gyud bisang usa ninyo nga mahimong tinuod. Ngano man kay dili basihan nga nagwali mo sa pulong sa Ginoo kamo na tinuod. Tungod kay ang balaang kasulatan mismo nagsulti, Saint Matthew chapter 7 verse 21 to 23, Saint Matthew chapter 24 verse 4 to 5 and 24, na ay mga mini nga magbitbit ug magwali sa iyang ngalan. Ingon pang San Pablo, 2 Corinthians chapter 11 verse 4, magbitbit pud laing Jesus. Pero unsa may gisulti sa balaang kasulatan, ingon pa niya, bisan gani kami usa ka anghel magwali og ebanghelyo nga lahi sa among giwali, ipatunglo. Subot ipasabot na iresponsable nga gisugo aron pagwali ug aron pagtudlo, aron pinaagi niini mahibaw-an nato ang tinuod nga iya ni Ginoong Kristo. Ug kanang maong tinuura, kanang maong kamatuoran na mao ng iglesia ang iyang gitukod ug mao na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga diin gipanad-an sa Dios sa iyang kahibalo aron mahimong magtudlo sa kitawag og kamatuoran. Di lang kay kanang inyuhang damgo, inyuhang dapat gani magpatan-aw mo og doktor. Ngano man kay nagunahuna mo mga butang nga dili mo nahitabo sa gitawag og realidad. Number 3, nga pa niya nga kato daw mga pastor daw nga nagtudlo daw mahitungod sa pagsimba sa espiritu kamatuoran, gitudlo na Simbahang Katoliko. Wala pa nibuto ang inyong iglesia, wala pa nibuto ang inyong gitawag sekta, gitudlo na na sa Simbahang Katoliko. Wala pa siya sumpay, di daw kuno magsimba og mga larawan. Okay, sa nagsulti nimo. Kaya kami mga Katoliko nagsimba og mga reboto. Nagsimba og mga larawan. Oh, another na pud na nga wala sa realidad. Another na pud na nga wala sa kamatuoran. Nga diin Inyong gipasanggol sa mga Katoliko nga naghatag hinuon og pahimugat na kamo mga bakakon. Uy, pagtuon ng Iglesia Katolika, Apostolika Romana nga magsimbag rebulto. Always ka na po nang gibalik-balik. Moingon ang Katoliko, "Amahan namo na ka sa langit." Di gyud na moingon ang Katoliko nga "Amahan namo, mipilit ka ng larawan." Ngano man kay ang atong Dios nasa langit, wa sa larawan. Pero ang tinuod nga templo sa Dios naagi gitawag og mga rebulto. Pero kanang mga nagpaila daw ko nga templo sa Dios nga tan-awon nimo bisag usa ka imahen sa mga anghel nga gikan sa langit, imahen na, larawan na. Di ka makakita diha. But pasabot ana, maguwang lanay. Budigas kupras. Okay, lastly. Lastly, ingon pa sa atong higala nga gitawag pastor, kinahanglan daw magsubay daw sa pagkinabuhin, gitawag og matarong. Di gid ninyo na dapat ipanghambog. Ngano man kay wa pa ni mutuo ng inyong gitawag og mga sekta, kadaghan ng mga santos Katoliko. Kadaghan ng mga nangamatay tungod sa pagtutang, kadaghan ng mga nangamatay nga mga santos nga gitawag og nagkinabuhi subay sa pagtuo, namatay subay sa pagtuo. May compare mo sa mga monghe nga nasa bukid, nag-ampo lang puros, nag-ampo, nagtrabaho, nag-ampo, nagtrabaho, kalayo ra sa inyo ang pagkabalaan kanang inyong gipangyawit. Kalayo ra. Ngitan mo. So buti pasabot, mga sir, mga ma'am. Kini nga atong higala nga pastoy nga puro lang tawag ining claim pero walay kapamatuod nga tawag ining ebidensya nga tama nga pangunahon na. Mo sigara mag-ingon nga kinahanglan ibasa sa Biblia. Kana gani nga punto di na mabasa sa Biblia. Never ka makabasa sa Biblia nga niingon ang mga apostol nga kung magtudlo ka kinahanglan ibasa sa Biblia. No. Kay never gitudlo sa balaang kasulatan nga ang Biblia haligig patukuran sa tanang kamatuoran. No. Ang gitudlo sa balaang kasulatan, ang simbahan ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. Mo nang naay Biblia, ngano man kay produkto na sa iyang gitawag og simbahan. Kung way simbahan, walay Biblia. Muna, mga higalag, mga igsuon, kini mga nakapamati, nakatan-aw sa ato ang gitawag og video, pangitaan ninyo ng simbahan nga mo'y responsableng nagpagawas anang Biblia. Ngano man kay kanang maong simbahan na mauna ang naay Espiritu Santo. Pangitaan ninyo na ang simbahan nga nagbutag kapitulo o bersikulo anang Biblia. Ngano man kay maunang simbahan na ang naay Espiritu Santo. Pangitaan ninyo ang simbahan nga mao'y unang nagtudlo mahitungod kang Kristo. Ngano man kay maunang simbahan na ang iyan ni Kristo. Tungod kay kanang mga simbahan nga nagpaila kuno nga sila ang gitukod ni Kristo, unya nimbuto lang, nangupya lang, dawat limpyo lang, bit-bit og ilahang kaugalingong Biblia, nagikopya na po sa Katoliko, oh, kanang mao pundong kapiki na ay magpailad ana, ngano man ma-imperno na inyong kalag. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin: RJ Horolan II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.